obispo sa archdiocese. Siya gud mismo nangunay. So nakulbaan sila, na panic. Kay ang obispo mo nanawag og nag-order og pizza nga perting daghana. Balo mo pila? 50 boxes of pizza, family size pag yun. Nangatarantar sila, gipadali og patrabaho, pahimo og pizza, tanan klaseng flavor. Sa kunsa, unsay paboritong flavor ninyo sa pizza? Hawaiian, pepperoni, double cheese, or supreme, unsa na diha, no? Napanik sila kay perting daghana unya ang obispo pag yun nanawag. Unya excited sila kay labaw sa tanan mga igsuon. Nag-expect sila nga dako-dako gyud ni og tip, tagan bugi paluto. So to cut that long story short, nahuman nagluto, gihatod dito sa meeting place, dito sa opisina sa obispo. Sabot silang duha, murag nakulbaan ug excited, mixed emotions. Ingon sila, Juan, kisa may muhatod dito sa obispo, kulbaan man ko. Ingon si Juan, ikaw lang, kay baga-baga kag naong. So paghatod dito, gitunol nya, sa before pag-abot, nagsabot na sila kung pila gani ihatag nga tip sa imuha. Sabot ha? Parehaban nyo ba? Magsabot daan, paraway-away. Sabot ha? Tunga yun ta. Awalay maruay ha? Tunga ta. Sige, tunga ta. Pila ihatag nga tip. So pag-abot, hatod sa pizza. Mana? Pagbalik na ni Pedro sa ilang lugar, abdi kay si Juan, pila man ang gihatag. Parehan ninyo ba, mangayo dayon? Pila ang gihatag sa obispo? Tunga ta. Sige, andama. Ni anak dayon si Juan o si Pedro. Imo ning pataas, ako ning pahigda. Maura na gina iyang gihatag. Sabot mo. Sa may gihatag niya. Blessing. Bishop's blessing. God bless you. Nalipay sila? Wala. Wala? Pareho ninyo dili malipay? Unsa may, o kamoy papilion, o kamoy maoy si Juan o si Pedro, unsa may inyohang gustong madawat? Ang tip o ang blessing? Abti kay mo blessing, pero naguna-una di ay og tip. Kung ako pa to, ang tip yun ako. Ngano ako maning gi-share kaninyo, no? Blessing. Ang atong ebanghelyo karon nagisgot man kabahin sa gugma ni Kristo. John 3:16. This is the very common verse nga ang tanan nakasayod ug nakaibalo niini. Bisan pag atong i-check sa inyo ha. John 3:16. Dungan. For God so loved the world that He gave His only. Di mo kaibalo? That whoever believes in Him, oh na, balo mo no. Sayon jud kung kabalo mo ana. Kay isa ka common verse. O kana nga ebanghelyo, kana nga gospel pericope, maunay nag-summarize sa tanan nga nakasulat sa Biblia o sa atong pagtuo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have an everlasting life. Kung atong usa-usahon, ang Ginoo nahigugma sa tibuok kalibutan. Dili lang kay nahigugma sa katawhan diha sa lipata, kundili sa tibuok gayon. Bisan pag makasasala kang dako, gihigugma gihapon ka sa Ginoo. Nya kitang tanan kay makasasala man ta. Lisod sa kay di ta niya higugmaon, apil na ta. No, hindi ta ingon nga wa mo koy sala pader, accepted ko ana.
So ang gugma niya anaa gayud. Sobra pa sa blessing, grasya gayud ang Ginoo. Iyang gipadala ang iyahang bugtong anak. Walay lain kundili iyahang pinakapinalangga nga labaw sa tanan. Para maunsa man, para mag-enjoy sa kalibutan, dili. Ang iyang pinanggang anak gipadala haron maoy musalo sa tanan nga mga sala nga atong gibuhat sa matag adlaw. Haron kini iyang kuhaon o iyang gitubos, iyang kaugalingon og magsakripisyo og mamatay. Mao na dakong gugma. Ano man ang gugma sa Ginoo, God gives and forgives while we get and forget. Busa mga igsoon, kining gingon nga agape kind of love, mao kini ang makabuang, the crazy kind of love. Kinsa may nangabuang ninyo? Naibuang dire? Kanang nabuang sa Ginoo, kanang di na mahimutang, kanang gusto na makikita sa Ginoo, kanang bitaw dili, no? Kanang inana nga kanunay dasig, kanunay ganahan magampo. Mabuang ka kung dili ka kaampo kinsa man ana dinhi. Mabuang ka kung di ka kasimba. Dili kumpleto ang adlaw kung dili ko kasimba. Naa? Mga igsoon, unsaon man nato ni para mahigugma kita sa Dios. Kung atong tanaw ng kalibutan, daghan kayong manimba karon o puno, di ba? Pero kung tanawon ka nato, kung pila ka misa ang Domingo diri sa ato ang parokya, tanaw na to, ihapon na to tanan. Unya ato ang i-calculate ka no ang ratio sa population nato diri sa parokya. Pila ka no? Abot ka sa tunga. Tanaw ninyo mga igsoon. Kung daghan ta dinhi nanimba, no? Daghan mong ni sayo mata, naningkamot, kay makikita o makigistorya sa Ginoo, mas daghan ang nagtulog-tulog lang. Mas daghan pa dito nga wala gyud naghandom og Ginoo nining adlaw Domingo. Instead, ang ilang ginauna personal, negosyo. Ang ilang ginauna, no, personal nga mga interest, maglaag-laag. Personal ra kayong katuyuan. Daghan kayong mga kaigsuonan nato nga wala man gyud tawo nang andoy bisan makasimba. Atong hinumduman mga igsuon nga unta, one of the gospels that was one of the previous days, nagisgot kabahin sa balaod sa Dios, commandments. Kinahanglan mo simba kita, honor the Lord's day, dili honor the Lord's hour, kundili adlaw. Tibok adlaw atong himayaon ang Dios. Nya kaning Domingo, sara ka oras kung magsimba humana, o sara ka oras